Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Pahit ko kaimbag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sukilanon sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Niana. Dear Priscilla, suki ko niyong tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa may sama na kong OFW, makahatagot kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Ako si Niana, taga Bohol. Usa ko ka pianist o usa ka banda. Hingkod ang akong pagidaron, OFW sa Malaysia. Pa, ato na ko. Paamin ako, pa. Oh, kaluyan ka sa Diyos, anak. Ma, ato na ko. Amping, ha? Oh, ma. Bye. Bye. Anak, ayaw kalimot sa practice niya, ha? Oh, pa. Moderate na ako simbahan, pa. Sige. Ay, kaya sa nahuman sa kong klase, uy. Late na hinuon ko sa practice, ta. Paspasan ako lakaw. Handa, tagsugod lagi. Magdali ko. Oh, alas niya na? Sorry kaayo, late gid ko. Ay, nasa Ano na dugay man ka? Dugay man gud may gibuhian ni Teacher Pagod. Sorry. Sige na. Ibutan na ng imong gamit diya aron maka-apil lagas practice. Opa. Oh, saman, okay na ka, anak? Okay na pa. Okay, sige na. Start again the practice. Para ugma nabaya na, ha? Alright, okay. 1, 2, 3, go! Kumusta man, nak? Ma, amin ko. Ay, kaluyan ka sa Diyos. Ay, nga man ka. Kapoy man kaayo kang tanawon. Okay ramang ko, ma. Pero, di kapoy gyud tuod ko, ma. Sakit na akong uma, uy. Uy, basin gigutom na ka. Ay, dali na mga una. Manihapon na ta. Andam naman. Hain man si papa ni mo. Naa pa man siguro sa kawas, ma. Agay, aray! Priscilla, grabe ko ka-busy atong panahon na. Busy sa eskwelahan, kay graduating lagi ko. Unya na pa'y banda namo sa among church. Sige practice para tukaron namo kada misa o kada dunay activities sa church. Usahay makalimut lang ko sa pagkaon. Maong musakit ug maayo ang akong
Niana, nga no ka? Sakit kayo nga akong uma. Aray! Nolan! Nolan, tabang! Si Niana! Pa, sakit kayo nga akong Oh, unsa? Esther, pagkuha dito og tambal. Lakaw, pagdali. Oo. Murag mabuak ang kasakit, ma. Esther, dalian ang tambal. Oh, Niana. Kaunog maayo diha, ha? Mali resulta ng dili mamahaw inigpaingon sa eskwelahan. Tinapas mo ka, nasakit ka na hinuon. Dili na gani mamahaw, dili pagid matultol ang kaon sa paniod to. Daghan man ko kaayog buhatonon sa eskwelahan, ma. Graduating ba ako? Ayo sila bots graduating og sa kaon, ha, Niana? Abi kay graduating, dili na mo kaon. Binuang na na. Ayaw kong storyahian na, ha? Oyag masakit ka. Makapasok ka pa kaha sa mong graduation. Mama, sad, uy. Ayaw sad anak, ma. Madahanog kayaw. Kung magahi-gahi kasi mong maugyan ay mahitabo. Nak, importante in taon ang kaon, ha? Nakasabot. O, lagi, ma. Mutultol na lagi ko sa kong kaon. Naibaon, Dadaan ha? Ha? Lunchbox? Padadon ko ni mo, anak, ma? Hindi ko mauwi. College na ko, ma. Di na ko magdadaging anak, mauwi. Uy, nga naman da ay college ka. Dili pwede magdag lunchbox. Nga naman mauwaw ka. Mura man tag elementary o high school, anak, mauwi. Uy, ako niya na no. Magbaon ba agad ko bisag college na ko. Padadaan gihapon ko sa akong mama sa una. Budaman ko. Ikaw nga nung di man ka. Ha, basta. Mauwaw ko, ma. Pero nga nung nagbinag-o magkagpadana ko, anak, mga dili man unta katigpadana ko, anak. Kwarta raman unta imong ihatag na ko. Tigali bag dili ni mo ipalit ang imong kwarta. Dili ni mo ipalit og pagkaon mo nang mapas mo ka. Unya ra ka mo kaon na nig-abot din Maayo ni kay siguradong makakaon gyud ka. Sige na, dadaan ni. Ma, dili lagi ko mudaan, na. Dili ko. Murag nakatagan si mama. Nga dili na ko ipalit og pagkaon ang akong baon, kay ako kinikitigom alang sa kong plano nga mo apply sa usa ka banda para sa gawas sa nasod. Kung makagraduate ako kining gitago sa akong gidikanan ang maong plano, kay sigurado man ko nga dili ko nila tugtan. Nasakit ko tungod kay napasaran o napasmo kay dili malagi ko mutultol kaon. Nabalaka ang akong inahan ug normal nakasapan ko. Aron mas siguro kuno nga mukaon ko, iya kong padadaan og lunchbox kay basin dili na ko ipalit og pagkaon ang akong baon. Nakatag-an sab si mama. Kay tinuod man gyud nga dili na ko ipalit. Kay ako kinigitigom alang sa akong pag-apply para sa gawasan nasod human ko makagraduate. Ako'y matuman niya na. Dadaana. Sige na lang, uy. Naaraman day na. Pagbusog og kaon sa pamahaw, ha? Busog na gani kaayo ko. Ayaw kalimot og inom aning tambal nimo. Oo, ma. Yes. Happy the good. Yan na. Clint. Graduation na gid nato next week. This is it, pansit. Excited na ko, Clint. Pansit mo? Ha? Ikaw ra day. Mora ba yan atong gipaabot nga mag-graduate ha? Aron maka-apply na ta sa banda nga atong giplanuhan. Sige na raw tag panawag ang atong amigo nga si James. Mao ba? Ay, ing na lang nga konting kembot na lang, Jud. Go na dayon ta. Kembot? Ay, otro sang excited. Kita na lagi paabot nga mapurma ang banda. Uy, si Alex day tuod ba? Tawagi, bi. Kumustahon na to? Kung andam na ba siya? Oo, kadiyat. What's up, guys? Alex, kumusta? Excited much na. Nagkaya ba na yung graduation? Uy, muna na ginigipaabot. Lupad na dayo tas Malaysia. Ayaw na ka magpaabot na yung graduation, guys. Uy, ayaw sa dana, no? Dili sa damahin mo, uy. Mapatyan mi sa mong parents, ana. Mao gid, kasa naganing mi aning among gibuhat nga pagsikreto nila sa among plano nga mo apply sa inyong banda para sa Malaysia. Antusa lang sa aming paabot, Alex. Bitaw, one for all for one man kahata. Kamu
uy, syempre. Gamayng kembot na lang. Graduate na baya mo. O, siksad kaayo na, uy. Ipatuan ba, nagsingot sa inyong parents ang papa-eskwela ninyo. Kana ba? Next week na gid Alex mo graduate na gid me. Malaysia! Here we come! Nami barkada nga naa sa banda. Sila si Alex, si James. Sila ang nag-agni namo nga mo-apply sa ilang grupo kay nakinahanglan sila para sa Malaysia. O kay pasyon malagin namo nga ang pagtukar, sikreto ming nang-apply o nagsigig practice. O naghinay-hinay mi og andam sa mga requirements alang sa paglargan namo. Congratulations, anak! Congrats, Nana, anak. Salamat, ma, pa. Salamat gid kayo ninyo. Lord, thank you. Nakagraduate na gid ko. Diana! Si Clint, congratulations! Congrats, Diana! Congrats to us. Congratulations, Dong. Thank you, ma'am, sir. Excuse me, ha? Kay gitawag ako sa mga parents. Sige, Clint. Tawagan na lang niya ta, ha? Okay, bye. Sir, ma'am, bye. Bye. Diana, this is it? Yes, Clint. Let's go. Ato na nato sila si James ug si Alex. Kuan ba? Usa may imong gipananghit sa imong parents nga asa karon? Kuan, I'm with my classmates and friends to celebrate. Pero, takonsensya manggani ko kay dako kayo ning sa ang akong gihimo nga pagpamakak sa akong parents. Dako ning sa among relihiyon. So, wala lang ko'y kwenta. Di na isa sa among relihiyon ang akong gibuhat nga pagpamakak sa akong parents. Hala, ha? Ikaw ba? Dili man ka na akong buti pasabot, good? Sa ako mang side ang akong gipasabot. Sa inyong relihiyon, I know, sa ng pagpamakak. Di na ta mag-iskutan na, uy. Mangayo na lang tagpasaylo ni Lord ani atong gibuhat. Ang saon nga, passion man gid nato ang pagpanukar. Og, doon ay kagustuhan nga makalarga sa gawas sa nasod. Unang nakapamakak ta. Oh, yes! Kompleto na kita! At last, niya na nga itong gipaabot. Guys, sorry kayo nga, gipapaabot yun mo na mo, ha? Og, salamat gid kaayo sa pagpaabot namo. Ay, naunsa baya. What are friends for, diba? Yes, mo good. By the way, Day, doon ako'y ibalita ninyo. Bag-o na nga among manager. Ha? Why? Bitaw, nga naman, bro. I don't know kung unsa gitinuod ng hinungdan. Wa pa ko makamarites kayo. Yeah. Ang importante, ang good news nga mong isulti karon ninyo. Unsa man na? Unsa na? Ready na nga to working visa! Yes! Nanimaho ng Malaysia! Happy kaayo ming tanan, kay dali ra kaayong naabot ang among working visa para Malaysia. Ug excited ra kaayo ming makaadto dito sa Malaysia. Sawa pa ang among graduation, hilom naming naglihok sa among mga papeles. Andam na ang among mga pasaporte. Working visa na lang ang among ipaabot. Tud man human sa among graduation, pila ka adlaw na abot na ang among working visa. Malipayon og super excited kaayo ming tanan kay at last makalarga nami sa Malaysia. Is this for real? Sagpa ako na ko, Clint B. Sige na. Agay, uy. Agay. Pero, tinuod gid ay kay na feel man akong piti. Wara gid ay ko magdamgo. So, guys, are you ready? Ha? Yes, Yes! Yes! Uy, nalas Chad ay. Hello, guys. Oh. Chad? Bago siya sa grupo. Is he... Gay. I see. By the way, guys, this is Chad. He's our new member. Chad, this is our bandmates. Hello, guys. Welcome, Chad. Okay. Thank you all. I'm Niana. And I'm Clint.
Nice to meet you. Nice to meet you too, Niana Clay. So, anyway, mag-meeting ta about sa itong paglarga, okay? Mag-meeting ta about sa itong paglarga sa Malaysia with our new manager. Maabot na turong taod-taod. Nag-message na siya nako on the way na ko na siya. Niana. Oh, ma. Ay, nag-usamag ka din sa Teres. Gabi naman. Ay, nagpahangin lang, ma. Mura maglaom kay kagiho na ako nak. Sa may problema, ha? Wa man, ma. Tingalig na problema nakakunasa ka mo trabaho, no? Sa kadaghan mo gi-applyan, naglibog na kag-asa gyud ka. Nak, sure gyud ko. Daghan ang kumpanya nga nanawag ni mo, no? Aron i-hire ka. Oh, ha? Natinga ako sa pangutana sa akong inahan kung daghan ba ang nanawag nako nga kompanya nga akong gi-applyan. Wa ko kay ba unsay akong itupag sa akong inahan. Ako na lang baka siyang sultihan sa tinuod nga lumargahay na mi sa Malaysia o dili laguda. Kay nahadlo ko nga mubabag siya sa akong paglarga. Nak, naunsa man ka nga tulala man ka. Wa ko nimo tubagas akong pangutana. Ma, kuan. Oo, ma. Naglibog ko kun asagid ko. Daan pagid ko. Ay daghan yung mag-apas nimo na kay kumlaw di baya ka. Daghan ang mo-hire nimo. Ay sige nak, huna-hunaa lang gyud maayo kun asa gyud ka. Follow your heart lang gyud nak, ha? Oo, ma, uy. Follow my heart lang gyud ko. Very good nak. Ay, Sus, pinangga. Agit ko ning anak, Love you, nak. I love you too, ma. Sige na, sod na. Ari lang sa akong, ma. Musod ako ron taod-taod. Nala, sige. Ayaw pagdugay diha, ha? Tunog ra ba? Oo, ma. Good night. Good night, ma. Wa na. Gidaog na ko sa akong konsensya. Kasultiho na kayo kong mama kaniya. Si Clint. Hello, Clint. Mayong gabi, Niana. Mayong gabi, Isad. Kumusta? Sulti na ko nilang mama o papa bahin sa atong paglarga. Unya, unsay nahitabo? Suko kayo eh. Ha? Di ko palargahon. Na, patay. Wa na lang unta ka musulti, Clint. Apit na baya niya na. Next week na. Ano saan di ko masulti? Yung saan man na nimo nga dili man ka sila masugot. Problemaha bayaan na, uy. Mga lagi, problema magig kayo. Ay, ikaw, nakasulti na ka? Hapit good. Ganina, may gani kay nakapugong pa ko. Paparehas gyud unta ko nimo. Ano saan din mo planong masulti nila? Nakauna-una ko nga, unya na lang kumusulti ka nang mularga na ta pagkaugma. Ha? Niana, laog na diha. Manihapon na. Oh, ma. Naana. Lord, tabangi ko. Dali na, anak. Lingkod na. Opa. Oh, nga man ka, nang luspad man kanak. Ha? Niana, naunsa ka? Ma, pa, doon ako isulti ninyo. Oh, unsa man na, ha? Nakadesisyon na kaasa kang kompanya mo trabaho? Ma, pa, mularga na ko ugma sa Malaysia. Oh, unsa? Nagkurog ko og nangluspad ko nga nagsulti sa kong kinikanan bahin sa kong paglarga. Og sama sa kong gi-expect, nagkalitan ko sila si mama papa sa kong gibalita kanila. Ako nagkisultihan yan ang pagkagabi ang akong ginikanan bahin sa kong paglarga sa Malaysia. Nagkalitan gyud ang akong ginikanan sa kong gipalita kanila. Unsa ning imong gisulti niya na? Mularga lagi ko ugma sa Malaysia pa. Ay usa man ning hitabuan niya na. Pasabtamig si papa nimo. Dili ni pwede ang imong gibuhat nga moingon ka lang og kalit namo nga molarga ka sa Malaysia. Di man ingon man ka nga daghan ang nanawag nimo nga kompanya. Og anytime pwede kaayo ka mo pili asa ng kompanya ha ang imong sudlan. Di ba, ma? Ingon man ka nga follow your heart? Oh. Mauna, ma. Gifollow na ko ang akong heart. Gusto ko mo abroad, ma. Gusto ko usa ka banda para Malaysia. Unsa? Pasaylo ako ninyo, mama. Nga ako ning gitago ninyo. Nahadlok man ko kung inyo kong babagan sa kong plano, good. Maong pasaylo ako ninyo. Og nangayo ko sa inyong pagsabot.
Mauna gyud ni. Niabot na gyud ang adlaw sa imo paglarga, anak. Salamat sa pagsabot, ma. Usa pa may akong mahimo. Nisulti ka gabi iunya. Karon na day ang schedule sa inyong paglarga. Dili sad kong gusto nga madaot ka, nak. Kiduna ra ba mo'y kontrata nga gipirmahan. Maugid, ma. Pagamping dito na ka. Communicate baya gyud namo, ha? Opa. I love you, ma, pa. I love you. I love you, nak. Niana! Niya na si Alex, ma, pa. Sige, nak. Ato na lang sa mi. Anira man ka mo mag-abot tanan. O, ma. Amping mo sa pagpauli, ha? Time pa. Ganun ni Amanda din, eh. Nahibong ko sa among gipadulngan nga lugar. Ato ko na may musakay sa backdoor sa Zamboanga. Musakay mi atong kitawag nila og kumpit. Mira siya og bangka o sakayan nga maukunuto ang among sakyan paingon sa backdoor sa Zamboanga. Clint, ganun ni Amanda din, eh. Anak ko na mo sa kaya ng bangka? Huwag yung ko kasabot ini. Parihas bitaw ta. Ibong sa ko. Pangutan ako na si James. Okay. James, anong ni Amanda din? Gusto kay Bao, Clint. Buong gani kong anong bata sa airport paingon. Ni amon unta din sakyan pa ta ng bangka. OMG, guys. Wala, oy, nangutaan ako ani mga tao din hino. Anilay ko no ta magikan paingon sa backdoor sa Zamboanga. Backdoor sa Zamboanga? Oo. Hinaya na tingulin niyo, hinaya. At James, mangutanan na nagkahata ning atong manager. Kaysa magtagantag-an taan nino, kung nasa tapaingon, nawara ba sa ni siya, balita na to. Masyuki, di man ang taan ni mo, eh. Ikaw na lang kayo pangutanan, Chad. Ha? Ako giwan? Sige, ikaw. Okay, I'll try. Manager, pwede po bang magtanong? Alam ko na anong itatanong mo. Huwag mo nang ituloy yan. Ay, grabe siya, oh. Basta pira man na yung kubayon. Ako, delikado na nita. Unsay delikado? Lain akong vibes, Anida. Niana, unsay... O sige na, sakay na kayo. Dito! Hoy, dito kayo! Unsam day ni, mupadayon day ni. Yan na. Bro, nakapirma ba yata og kontrata? Base og mapriso tao. Dito ang papadayon. Ano ba? Bakit nagtulala kayo dyan? Bilisan nyo, sakay na kayo! Guys, dudagi ko ani atong paglargada. Illegal ni. Dili na makadungog ko, kay distansya na siya nato. Pareta ko na niya na. True. Kay, doon na ba iti passport? Unya, nga nung atong agis backdoor sa Zamboanga? Usara ipasabot ini. Fake ni ang atong working visa. Ang OMG. Ay, nga naman itaw ni Lord Uy. Please, ayaw itaw may pasagti. Wala tayo mahimo, ani. Kay niya, isakay naman tayo ini. In short, na ilad ta. Napeke ta. Kumpiyansahan na to, eh. Sige na. Nasabot gud namo nga fake ang among working visa. Kay nganong sa backdoor man sa Zamboanga moagi kun legal pa. Sa lagtod illegal mi nga trabahante sa Malaysia, napiki mi. Niabot ko ang adlaw sa among paglarga paingon sa Malaysia. Pero nahibong na lang mi, nganong dili aeroplano ang among sakyan. Bangka ang among gisakyan ug matod pa ato da ekonomi agi sa backdoor sa Zamboanga. Ug among nasabot nga illegal ang among paglarga paingon sa Malaysia. Ay. Patay na ini. Haklay ko wang ini. Uy, oh my God, OMG. Okay na mo mga bayot. Kikulpaan man ko, uy. Yes. So kayo may tampo na to ang dito, no? Maoday nga dili ta niya patingugon. Dili ta pwede mangutanan niya. Pero nga naman eh. Isalig ba ninyo ni Alex? Kay kamo mag-iwid. Daan na ining among banda, di ba? Nakabiyahe na ba mo? Oh, lagi tinuod bitaw na Brooklyn. Katabo nang manitsyon na mo. Pero
karon pag-uno na siya. First time ni namo nga siya ang manage grupo. Ihado ta ni nga tong kahimtang, guys. Okay, makinig yung lahat ha. Mamayang gabi, trabaho na agad kayo. Start na agad yung show nyo. Sir, di ba pwedeng magpahinga muna kami? Bukas lang kami mag-umpisa. Sino ba masusunod dito? Ako o ikaw? Trabaho ang binunta natin dito. Hindi pahinga, alright? Sige na, alis na ako. Kayo nang bahala dito ha. Basta susunduin kayo ng mga 6 p.m. Nakitindihan ba tayo? Yes, sir. Yan, yan gusto ko. Sus! No, palanta sa atos Pilipinas. Ay, sus, mabugnukan. Magito na akong bayuta to. Ang katalig ito na akong bagul-bagul. Nawa lagi, sus. Ayun na lang, chatting. Dihado ba taron? Dili na tamang itagsamok. Niya na. Unsa man siya mo paminaw ning atong kahimtang karon. Basta ako, nagdodagi ko aning atong sitwasyon. Nga dili ni legal ang atong pag-anhi dinhi. Bitaw, tapos niya na. Kananandaan nga gipaagi tas backdoor sa Sambuanga. Ano good nga, doon naman tayo atong passport, di ba? Guys, listen. Hindi naman kita din, trabaho lang ta. Mao na atong yan, di ba? May bawaan ron yan nato kung unsa gi atong status din, Pisela, wa na minahimo kundili ni trabaho na lang kyud. Bisan pa man, nginaami sa Kabalaka, bahin sa mong status isip OFW sa Malaysia. Sugudayin mi utukar sa among banda ni anang pagkakapili. Thank you, everyone! Guys, okay na mo? Okay kayo. No problems, bro. Okay kayo. Nag-getag snacks na to, guys. Dali sa mo? Nice man sa sila response din, no? Bitaw, ganahan sa motor ba? Sakto gid ka, Clint. Makagana sad ba? Ay, guys. Nabanda mo sa itong si Kanset, ha? Kay niya, ay, daghan kayong gidunol nga request song. Hala, napatay. Kaya ka na nato? Unsa man sa na makanta, ha? Ay, kaya kataho ni Alex, oy. Saba diya, James, uy. Tabangay lang tagod. Ako, pianista man ko. Kayahon ko na. Kayahon na to, guys. Kita pa, di ba? Kaayo. Kaayo. Hello, Ma? Kumusta? Ay, okay ramin, nak. Ikaw ang kumusta diha? Okay raman ko, Ma. Ma, kung makasweldo ko next week ba? Magpada ko diha ninyo ni Papa, ha? Nak, pwede raman og dili ka una magbanda. Unahasan ang imong panginahanglan diha. Ma, usabaya sa akong tuyo nga milarga ko. Kaya rin makatabang ko ninyo ni Papa. Makabawas ko ninyo. Wa man may mga iyong bawas gikan di mo ba? Obligasyon na mo ang pagpa-eskwela ni mo na. Sagdi lang, good mag-good. Basta ka magpada ko ninyo diha, ha? Amping mo permi diha, Ma. I miss you. I miss you to, nak. Ambing diha, ha? Sige na, Ma. Kaya mag-prepare pa ko para sa trabaho. Bye, Ma. Nasaan si Yana? Ayun, sir. Tawagin mo. Okay, sir. Yan na. Tawag ka ni manager. Yes, sir? Yana, may gustong makipagkilala sa'yo. Opo? Sandali lang. Tawagin ko lang, ha? Sir! Come. Yana, this is Tom. Filipino-American. Gustong makilala ka. Oh, hello. I'm Tom. Hello, I'm Niana. Naila-ila na ko ang usa ka Fel-Am nga Ilocano. Tiguang na siya, ug ako nasapot nga interesado siya karako. Sukad nga nagkailami, nagsige na siya og adto sa bar nga among tukaran. Ug usahay, iya kong isuroy sa tourist spot sa Malaysia. Padayon may trabaho. Bisan pa man nga naami sa Kabalaka sa among sitwasyon. Tudman ng lapay ang mga buwan, di ay customer nga tiguang, Ilocano ug Fel-Am siya. Nagka-interes siya karako. Iya kong isuroy sa mga tourist spot sa Malaysia. Hangtod nga nanguyap gyud siya nako. Oh, nice to meet you. Same here.
Yana, while break nyo, entertain mo na siya, ha? Po? Yana, dapat i-entertain mo siya, okay? Dito ka muna sa table. Regular customer natin yan. May gusto siya sa iyo. Ha? Thank you for trusting me. Well, nakita ko naman na mabait ka eh. Oh. Palagi na rin tayo nag-uusap. Kaya yun, nagtiwala na rin ako sa'yo. Maraming salamat. Saan ba tayo pupunta? I will bring you to beautiful places here in Malaysia. Wow! I'm so excited! Wow! Sasakay ba tayo dyan sa cable car, Tom? Yes. That's Genting Skyway. And, you know, there's a lot of caves here. We will go there. Wow! Ang ganda! Let's go get some ticket for the Skyway. Ano naman to dito? That's Batu Caves. Hala, kataas sa hagdan. Ano? Sorry. Sorry, nakabisaya ko. Ang sabi ko, ang taas ng hagdan at ang colorful ng mga steps. Yeah. That's famous here. The colorful steps, it provides educational cultural experience. At ito naman, no? Wow! Ang laki ng statue! That's giant golden statue. Accurate. Let's go up. And right there, on the top, there's a famous limestone caves. Okay, sige. Akyat na tayo. Kaya ko to. Gisurig ko ni Tom sa tourist spots sa Malaysia. Na-enjoy kay ko. Nindot kaayo kay nakaadto ko sa mga lugar sa Malaysia nga wa ko'y gasto pinaagi ni Tom. Nag-enjoy ka ba? Sobrang nag-enjoy. Ang dami nating napuntahan. Lalo na dun sa Sunway Lagoon. Ang ganda ng park. Pamparelax kasama ang pamilya dun. At dun din sa Legoland, ang ganda. Mabuti that you've enjoyed. Yan ang gusto ko. Thank you, Tom, ha? Thank you talaga. Wag ka muna, thank you. May pupuntan pa tayo. Ha? Meron pa? A lot. Madami ka pa kailangan puntahan here in Malaysia. But hindi kasya sa just one day. Next time na lang. Pero for now, di pwedeng hindi kita dalhin doon. Hala, familiar. Ito ba yung tinatawag nila na... Petronas Twin Towers. Oo. Hala, wow. At last, nakakita na ko personal. Nakaanay na kid ko. Ka-nice, uy. What did... Di mo ko makatuo nga nakaanay ko, uy. What are you saying? Puya sa Tagalog, uy. Ang sabi ko, ang ganda. Na-amaze talaga ako dito. Pwede ba magpa-picture? Sure. Guys, good morning and good afternoon. Listen. Uy, paminaw mo. Nest manager. Bad news! Lahat ng undocumented workers or expired visa, kailangan mo mag-surrender sa Malaysian Immigration Department. So, kailangan natin mag-surrender. Ano? Unsa? Teka lang. Bakit, sir? Illegal ang pagpunta namin dito, di ba? Oo. Sabi ko na nga ba eh. Di ba guys, sakto ko? Sir,
Bakit naman ganito? Dati wala naman kami problema sa working visa namin. Pero ngayon nga, kayo na ang nag-handle, nagkaganito na. Saka ko na lang explain sa inyo yan, ha? For now, kailangan natin sumusurrender sa status natin. For sure, magpinalty tayo nito. Ano? At meron din akong gustong aminin sa inyo. Ano yan, sir? Ano yan? Fake ang passport nyo. Unsa? Ano? Ma-deport mi, ma. Ginoo ko, nak. Ngano man intaw naghitabo, oy. Kanang inyong manager, no, nga bayot. Lami, kinapanitan. Paro kayo nga, nakasapi na siya ninyo. Naglagot kad ming tanan niya, ma. Pero wa mi mahimo. Naa naman mi diri. Iampo lang ko nga makauli ra kong safe diha, ma. O, nak. Iampo gid ka na mo ni Papa ni mo. Ang pingin taon diha, ha? Update gid ka nun na inamo, ha? O, nak. Pauli na diri. Maulagi. Sige na, ma. Kaya gitawag na mi. Bye. I'm so worried about you. That's why I came here in the Philippines immediately. Salamat ulit sa tulong mo, Tama. Oh, Salamat nga pala, Tam, sa pagtulong sa pagbayad sa penalty ni Niana doon sa Malaysia, ha? walang anuman po. Di ko pwede pabayaan siya. I love Niana, and I'm planning to stay here in the Philippines. Oh, what? Yeah, I want to be with you for the rest of my life. And I'm filing a divorce because I want to marry you. Tom. Na-deport good me. O si Tom ni apas ka na ako sa Pilipinas. Human siya ma-divorce, nagpakasal dayon mi. Og nakaanak mi usas ni Tom. Dine na lang kutob. Daghang salamat. Inyo matatampo, Niana.